Gilusan sa Mandawi City Police Office ang pampasaherong pulis sa tumong ninimo ang paghatag og seguridad sa mga pasahero nga magiyan sa kadalanan sa dakban sa Mandawi. Ang report ni Chelo Valiena. Gilibot ni Senior Superintendent Julian Intoma, Mandawi City Police Office Director ang POJ Terminal nga nahimutang sa usa ka mall. Nangunay usab siya pag-apod-apod og mga flyers ngadto sa mga pasahero. Kini nga naghatag og tips sa mga pasahero sa angayan nilang buhaton aron malikay o mabiktima sa mga kiriwan ug kamot. Nasukip sa flyer ang awhag sa kapulisan nga likayan ang paggamit sa mga pabuto nga dagko na kaayo. Gani misakay pa siya sa usa ka POJ ug ipasabot ang mga pasahero kabahin niini. Biyahe, pwede magpatulog tayo sa banana. Ubos sa pampasaherong pulis, musaka ang mga wa mag-uniforme nga mga pulis ngadto sa POJ aron maghatag og flyers kabahin sa kriminalidad. Hinuon adunay mag-escort kanila nga mga motorcycle cops aron moabag usab. Kanbi nga itong mga motay mamiktima, mahadlukan na kay natay pulis nga at random, dili nila may bawan kung saan orasa mo sakay sa mga jeepney. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.